Dagway o free graduation pictorial ang gilisad ngadto sa Eastern Samar. Mokapin sa usa ka libo ka mga graduating students sa elementary ug high school ang gikatakdang ma-picturan sa mga amateur o professional photographers sa Eastern Samar. Human sa duha ka tuig nga break tungod sa COVID-19, nadesisyonan sa nagpaluyo sa Project Dagway nga ibalik ang maong proyekto. Karong tuiga, benepisyaryo ang mga graduating students sa mga remote barangays. Ang pilot graduation pictorials karong tuiga gipahigayon sa Balangkayan, Eastern Samar ni atong Marso 31. Diin na serbisyohan ang 68 ka mga graduating students sa elementary. Ang Project Dagway usa ka partnership sa DepEd Eastern Samar gawas sa mga photographers. Aduna sa lain-laing grupo nga mitabang. Usa na dinhi ang mga mo-make-up sa mga estudyante sa dili pa himuon ang graduation pictorials.